Sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw, magipadala ng pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw, nga mianhi ang pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw, nga nagalingkod sa tuo sa amahan arong pagpanama alang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyi lang ta kita sa Dios nga makahagahong sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dagon ang dagitan niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magagahom nga Dios, himoa kami nga magmalipayon og magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Hesukristo, imong anak. Amo naman nga kadaugan og dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
palihog man lingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa buhat sa mga apostol. Minahal kong Tiopilo, sa unang kong sulat, gisgutan ko ang tanang mga buta nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Hangtod sa adlaw nga siya gibayaw ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangluan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang napili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa mga daghan, sa mga paagi nga nagmatuod niya siya buhi gayo. Siya nakita nila o nakigsulti kanila mahitungod sa giharian sa Dios. O samtang si Jesus uban pa kanila, sila iyang gitugon nga nag-ingon. Ayaw kamu pagbiya sa Jerusalem, kundili hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa akong gisulti kanini. Kay si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw, gikan karo, bunyagan kamu, pinaagi sa Espiritu Santo. Sa nagtigom na ang mga apostoles, uban ka Jesus, nangutana sila kaniya. Ginoo, imo bang tukuran pag-usab iing panahuna ang giharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila. Ang mga panahon o mga adlaw, gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay nga magpakisayo kung kanus akini mahitabo. Apan kung ang Espiritu Santo unsad na kaninyo, kamo makadawat o gahong o mahimo kamo nga akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, o Samaria, o sa tibuok kalibutan. Humangkin niya isulti, siya gibayaw ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya o usa ka pangani, mitabon kaniya o wala na siya nila makita. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayag ni Jesus, may gumakatawo nga nagdistig puti, mitungha pagkalit o mitindog tupad kanila. Sila miingon, mga taga-Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi o nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi nga inyong nakita sa iyang pagkayag ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay o sa matingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay o sa matingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamu, singgit kamu ngadto sa Dios sa mga singgit sa kalipay, kay ang Ginoo, ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok ng kalibutan. Isa ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay, usa atimog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyang mga imno sa pagdayi. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay, usa katimog sa mga trompeta, alalang sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Efeso.
Naghamyo ako sa Dios sa atong Ginoong Heso Kristo, ang mahimayaong amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyo nga maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghamyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong mga salabutan aron masayop kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupo sa katingalahang mga panalangin nga iyang gisaad sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanginaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga nagapariho kanato nga nagtuo. Kining gahom nga niya kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo dito sa langit. Dito naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari o sa mga anaa sa gahom o sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan ni ining kalibutan na o sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanang ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa Iglesia, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang Iglesia mao ang lawas ni Kristo, ang kahimpitan niya nga mao ang naghimpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silutan. O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo. Sa akongalan, maghingilin silag mga yawa o manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human magiksulti kanila ang Ginoong Yesus, gidala siya ngadto sa langit o milingkod sa tuo sa Dios. O nanglakaw ang mga tinun-an o nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo o midason sa katinuod sa ilang diwali, gipinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, palihugin. Mayroong punta ka natong tanan. Atong gisaudlog karon ang pagkayat sa atong Ginoong Heso Kristo ngadto sa langit. Nga ginaingon usab sa ubang mga dalubhasa sa mga ang mga teologiyan, nagaingon sila nga ang kapistahan sa Ascension is a continuation of the kapistahan sa pagkabanhaw. O nga mabalusab, nagaingon nga ang maong pagkabanhaw, dili pwedeng maisipari ang Ascension and vice versa. Gani, in the history of the Church na ay panghitabo
nga ang pagsaulog sa pagkabanaw sa Ginoong Jesucristo sa bayusa gisaulog ang pagkayab ni Kristo ngadto sa langit. Tungod kay ang emphasis nga dili pwedeng i-separate ang Easter o ang Ascension. Kay ginaingon pa nila, these two are kambal, twin feast sa event sa atuang Ginoong Jesucristo. Na nasa atuang pagtan-aw nga si Kristo mikayab na ngadto sa kalangitan, unsa man pod ang mga kamatuoran nga pwede nato nga mapamalandungan niining maong event in the life of the church and in the life of our Lord Jesus Christ. Usada rin ha nga ang pagkayab ni Kristo ngadto sa kalangitan mausab ang pagpahayag nga nga kanatong tanan mahitungod sa iyahang kadaugan nga human siya nag-angtos, human siya gilupos, human siya nagpakasakit, human siya namatay, siya nabanghaw o karon mipalit na ngadto sa langitnong amahan. Nga sa latog pa nga pagkasulti nga ang maong kadaugan ni Kristo wala nang hitabo nga diha-diha lamang murag magic na naadayong resurrection. Nga ang kadaugan ni Kristo nang hitabo tungod kay ana atong ginatawag na ito pagsakripisyo, pagantos, pagtugyan sa kaugalingon, pagtuman sa kabubuton sa Diyos nga sa pagtuman ini nagresulta pagani inoon nga si Kristo nagpakasakit, nga si Kristo gilutos, nga si Kristo nagantos, si Kristo namatay, una pa siya nabanhaw o una pa siya misaka ngadto sa langit. Nga ang unang kamatuoran na resulti mahitungod sa kadaugan ni Kristo nga mausap ang kadaugan natong tanan. Kaysa iyon pa, nga kinahanglan ibahagi ang maong mensahe sa tuwang Ginoong Jesucristo not just in Jerusalem, not just in Samaria, kundili sa tibuok kalibutan as mandated by our Lord Jesus Christ. Nga ang iyahang kadaugan, kadaugan natong tanan. Pero walay kadaugan nga dili makasinati o pagsakripisyo, pagantos, pagpakasakit o apil pagani din ha nga kita pagalutuson nga posible pod nga pinaagi ni anak kita usab mamatay, mamatay sa maong pagtuo nga gisangyaw, mamatay sa pagsunod sa kamubuton sa Dios, mamatay tungod sa prinsipyo sa gitudlo ni Kristo nganha kanato nga tanan. Pero kita pinaagi sa kadaugan ni Kristo gipahimangnoan that the sufferings, the persecutions, the sacrifices dili matapos dito, kundili kini ato ang pagalampasan o ganaangan nga ato ang pagasinatiod ang kadaugan. Mao na ang unang kamatuoran sa ato ang gisaulog karon, that the victory of Christ is also your victory, my victory, our victory. Nga ikaduha nga kamatuoran niya ang pagkayab ni Kristo ngadto sa kalangitan nga ang bawat usa ka nato gipahinumduman that our destiny is not hell. Ang ato ang destiny is not in Europe. Ang ato ang destiny is not in other Asian country, but our destiny is the kingdom of the Father. Makaremember ta in John chapter 14 verses 1 to 6. Nga naa si Kristo misulti siya sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig lamang kamo kanako, salig kamo sa Diyos. Nga si Kristo mubiya sa iyang mga tinun-an, for what purpose? Aron nga iyang iandam ang atuang tagsa-tagsa ka mga lawak ngadto sa gingharian sa langit. Nga ngadto si Kristo sa wala pa nagpakasakit si Kristo, wala pa siya gilansan sa krus, wala pa siya namatay, iyahan ang gipahimangnoan ang iyang mga tinunaan that your journey is returning to the Father, going back to the Father, nga dito sa baong gingharian sa langit, at aduna ako'y iandam nga inyuhang kaugalingong lawak. So, the beautiful message. Nga ang pagsaka ni Kristo nga doon sa kalangitan, dili na naman nga mag-iingon, nga dili na nato siya makita physically, pero nagpahinumdum gihapon niya na nato, hey! Just as I return to the Father, ang ako ang pagbalik sa Amahan, pagpahinumdum nga na kaninyo that the end of everything is not about your sufferings here on earth,
that the end of everything is not when we go to other places, to other countries. Nga nato ang end will actually be the kingdom of God. Mao kaya ginaingon din na nga dili ang ayan kagulan kamatayon, di ba? Nga kinahanglan malipay kung mamatay. Tungod kay ang kamatayon mao mismo ang hinungdanan nga kita makalawig sa kinabuhing tunhay. Nga gisaad ni Kristo nga kita masinati na nato sa hingpit ang gingharian sa langit. Nga kita makig-uban na ngadto sa Diyos. Nga wala na kita'y pagasunkuhon pa sa tuong kinabuhi, kundili ang Diyos na lamang. Uban sa mga anghelis, uban sa mga santos sa langit, timaniya nga ito ang pagtuo, mauna nga itong ginasulti. Nga kita, uban gayud kanunay sa mga santos sa langit. Mauna nga ito ang sangputanan. Mauna ang ikaduha nga kamaturan nga ang pagkayab ni Kristo, the return to the Father, seated at the right hand of the Father, would tantamount to say, ikaw, ako, kitang tanan, mabalik nga ito sa amahan, o kita, mag-alirong nga ito kaniya, mag-asudong nga ito kaniya, nga wala na'y problema pa nga pag-auna-unaon. Wala na'y pag-auna-unaon nga unsa pa akong kaunon para unya. Wala na yung pag-una-unaon nga kung naa bakit ay pambayad para sa atuang electricity o sa pa mga bayro nun nga anaadin na. Kay ang tanan, magasudong na lamang kita sa kahimpitan sa hulagway sa Diyos, sa hulagway sa atuang langit nung amahan o ban sa maong anak nga nagluwas ka natong tanan. Mauna ang ikaduha na kamatuuran. Nga wala kita'y amayan na kahadlukan, niining ato ang journey, niining maong kalibutan na, nga miski pa matapos ang ato ang journey, niining kalibutan na, wala tay amayan na kahadlukan, because the end of our journey is not here on earth, but it is really when we are already with and in the Father. Huwag ay katulong na kamatuuran, nga naangat ha, sa maong ginatawag na itong pagkayag sa tuwang ginoong sa Kristo, nga maong mismo nga, habang kita, ana pa din niniini maong kalibutana si Kristo nagapahimano kanato nga tanan nga susama nga niya ang mga tinun-an iyang giingnan nga kamo magasangyaw sa maayong balita ngadto sa Jerusalem, ngadto sa Samaria ug ngadto sa tibuok kalibutan, that the message given by Christ to his disciples is also the same message given to all of us nga kita habang nagpabilin pang buhi niini kalibutana atong ipaambit unsa ang gibuhat sa Diyos nga nakanato nga tanan. Unsa yung gibuhat? Nga siya nag-antos para kanato, nga siya miatubang sa kamatayon para kanato, nga siya misugot sa kabubuton sa Diyos nga kita iluwas sa sala. Iluwas sa kaulipnan sa sala. Tungod kay ang buot sa Diyos nga kita may